Hey, I'm Brian J. Bandigan or Kababrian tawag ninyo, no? And this video is 10 facts about me. Yeah! First is usahay kuan ko anang wala sa mood usahay kung kauban ninyo or kung maamigo man ko ninyo usahay mawala ako sa mood usahay kay wala ko balo normal ra mo sa tao ang mawala sa kanang kuan bo mood, no? Manang first na ako na kanang problema, no, kuan kanang bipin na kanang wala ako sa mood kanang kusabaan or na problema. Sabto na lang ko ninyo na kung tayo na ako. Second is kanang sa barkada, kuan lang ko nang isa ko sa mga tao na siguro ingog yes kanang porminti lang magkuan ba nang musabay good yes asa mo yes usahay man na kanang sitwasyon na mo dili siguro kanang wala ko sa mood para ganina para sa first or one na kanang emergency ana pero kanang sa trip gyud mismo sa barkada kay or sa mga amigo man ako or sa family may nga og yes kasagaran, no. Third na is kuan kanang consistent ko sa kuan nang tayo kanang consistent ko sa butang na akong ginakomit sa isa ka tao ana siguro kanang may istorya ko na sa tabangan ta ka usay di ko makatabang may istorya gud ko na nakoy buhaton emergency importante pero kutob sa ko matabang no motabang ko kay marag makonsensya magkakuntay nakakomit ka sa usa ka tao nakabiling kag isa ka storya ba then di din mo matuman og kanang buhat or ana mo to og kuan sapaw di og ganahag tao na dili kaya mag-commit siyang istorya pero kung di man niya makaya nagapoy ka ng kuan kanang kung na siya valid reason or emergency siguro ganahan po ka na pero ma-feel man nimo kung dili gyud, di ba? Fourth is kuan I love dogs. Layo kayo ito tinuod I love dogs, no, mga iro mas kung sa ba na askal ba na or gipangkagid ba na mas na sa kalsada cutean yung kuan na sila, ha. Kung pwede lang ang puno ng mga ito yung nasa kalsada pa. Ang puno na ako pero di na ako makaya good kay nami 5 ron ka iro sa balay, no. 5 ka iro. Ganahan pero akong parents og mga iro. Nami 5 ron na matyan mig isa ron. Si Batchoy bago lang tong sangadlaw. Sad pero dawat lang kay 15 years na siya nagkuan sa mga service. Pero happy na ako kay di na siya mag-antos diri, ano. Di na siya mag-antos, then di na siya mag-kuan. Bungol lagod siya, di na niya madunggan ako type magpakaon ko siya, ha. Di na ako niya madunggan. Iduol pa na ako pagkaon sa iya para madunggan ko niya, no. So mo to, I love puppies. Nahulog akong kamera. Fifth, no, kuan. I hate kanang reptiles, mga naong sa kanang reptiles, kanang butiki, kanang bitin, ana, kasagaran, ginatago ko na niya, nasakpan na sa ko mga barkada ron, o sa ginahadlo ko nila, bisag wala, magkuha lang sila dahon, iitsan nila sa ko, makuyawan ko. Di man necessary na mahadlo ko, no, makuyawan lang guro ko, kung itsahan ko nila na butang, pero, kuan, mahadlok jud ko ginana, mga naong magod nila maghadlok ayo ba? Mata pa lang nila dahil mo anak forma, di ba? Si ikaw mahadlok ka itsahan ka, di ba? Pero dili necessary na mahadlok ko kung naaman na dira kung gunitan lang nimo ana then ipaana nimo sa kuha mugunit ko di ko mahadlok di ko magsinggit-singgit pero kung ay lang itsa sa kuha kay lain kay na
Number 6, no? 6 na fact sa ganahan kog video games. Gusto kay kog video games kanang dula ko kanang kuan ng roast video games, Mortal Kombat 11, kuan dagan sa mobile, ML, kuan Modern Combat versus sa PC kay kuan kanang Counter-Strike Global Offense, and daghan pa kana kayo murag pastime nila nagi koy kuan dere gihatag sa kong auntie kuan PlayStation, o pag ina ko na human andula kay BC 4th year man god. So mo na no, hilig ko ana, pero never ko nagdulag Dota kay murag di ko kasabot, pero nagdulag ML lisod lang ang Dota kay di ko kami memorize sa item. Kung napansin niyo guys no, kuan luya kayo kung mataron, luya din akong istoryahan dili nani, dili comedic ang style sa akong video ron. Kay kuan nakainom ko gamay, di ko makaksinyo ha. Kainom ko gamay then kuan napo ko problema na, pero wala, lipas na basta na may problema, istorya lang mo sa inyong pamilya, promise mawala ratanan, then malipas na in the name of God. Yes, God. Nani lang ko, mainom ko, makasasala, pero yes, salig mo kay God kay kuan mo-guide siya sa ato diba? Padayon kay drama ra kay ko no. 7 is kuan dili kay ko stylish na tao no, kung tahay na may nakakuan sa ko no, mga classmate na ko dira na nagtanawan ni or mga nakailan sa kuan no. Kuan kung makita ko ninyo no, dili kay ko stylish nang wala koy fashion wala koy fashion no, kanang normal lang kung unsa akong sanina na available or pantalon or kanang sapatos, mao lang pud akong suoton. Mo to. So di kay ko kuan, di kay ko kanang on fashion na tao, on fashion. Bitaw dili kay ko sa fashion kay ang bot wala jud sa akong dugo siguro. 8 no is kuan I love traveling, sabi na sa kanang kuan dagat, bukid ana, pero di kaan fact no, di ko ganahan og kanang di kay ko ganahan og resort ana, ganahan ko kanang mga mingaw na lugar kanang wa pa na discover ba, kanang murag kan pa kanang nature pa kaayo ba, wala pa kay kanang binuhat sa tao ana, ganahan kay ko ana no, murag feeling mo guna ko wala ko sa planet Earth. Wala ko sa planet Earth. Naganahan ko na mga kanang adventure or ganahan ko maglaag. Bantog nagabike mi sa akong family usahay. Pero nag-unday na ko ron kay busy in life char. Ito ganahan ko na mga ko ano. Kung tay wala may lingaw unya inanan yung trip, just call me no. Number 9 na hapit na mag 10. 9 is di uganahan ako ra isa sa balay or nang kuan ako nang pag isa lang ko ba di uganahan ana kay kuan manggod. Ako na tao kay kuan kay overthinker. Naga-overthink ko kanang mga butang para na di man sa ingon na kuan. Ang bigay na ako sa una na ko kuan anxiety. Kay kanang gamay lang ng butang ba para nang tay ako magbiyahe ko mo ana din ko patay kasi madisgrasya ka nang daghang kay manulod sa utok ba kuan overthinker kay ko na tao kanang bago may exam malabag sa kuan niya na negative pagid na overthink kanang murag anxiety ba, nagibasa ko naman na sa kuan, napansin ko man sa akong sarili, napansin ko na sa una pa, then nag-search ko dayon sa kuan sa internet, then anxiety ang nilabas, so gibasa na ako nagbasa ko mga article tungkol sa anxiety niya. Nagampo lang ko na unta dili anxiety niya ko na feel. Og kuan lang gikuan na lang ko anxiety no gipa buutan lang ako gamay gihimon og overthink. Kay murag overthink manggihapon siya no kay bisag unsa lang ang una-unaon usay. Bisag mabaw na butang ginapalalom guna ko. Inana ba? Do you know?
nang kagets mo sa akong pasabot, di ba, inana? Inana akong pasabot, no? Overthinker ko, and it's a bad thing. Unta, dili mo, inana. Kuan, niabot na kita sa number 10, no? Number 10, ang pinaka, kuan sa tanan. Nanamduman yun ako, number 10 fact about me. Kay, ganahan yun ko magbuhat og video, no? Ganahan yun ko magbuhat og, kuan, video, kanang, sa una, kahinumdum jud ko. As long as I can remember, char. As long as I can remember, kuan. Wala pa jud ko kailag YouTube, wala pa ko kailag internet, Facebook, amot lang kailan na ko ato, pero nagahimo jud og video no kanang natoy kuan sa una si mama camera. Nanagod siya video nang ginapadala sa akong auntie sa una mga camera. Kuan na, nagakuri-kuri na ko, naga-istorya ko sa sarili sa video niya. Kinatanaw na ko niya, ginapakita na ko sa pamilya, ka ate, anana. Pero, kuan to, elementary pa ko, marag, ambot, wala ko vlog atang, wala maging vlogger sa una, ana. O kusay, magbiyahe mi, magina ko mag-video-video, ana. Kay, nakita ko sa akong auntie sa una na siya kamera. Itong kamera niya sa una, niya, naga-video sila, naga-film sila. Then, mo to, ganahan ko mag-film may murag memories siya ba, memories ana bantog karon nani na giganahan ko YouTube. Then wala ko nagmatter sa kuan gud no, kanang tinud-anay lang gyud, wala ko nagmatter sa kanang views or subscriber guro inana ba, guro lay na. Pero mas ganahan ko daghang mo tanaw sa ko, kay daghang kong ma-sharean ba balag nonsense. Pero mo na, nang ganahan ako kay tayo mag-video ko no yan. Na may mo feedback balag gamay lang. Feedback na, fights run, anana, bray, anana. Murag, ganahan ko kay, murag na inalipay sa ko, basa o na kay mag-video ko, wala pa YouTube, di pa ko mag-upload no kay. Ang pamilya lang na ako ang mag-kuhan sa ko kuhan ba, kanang mag-appreciate sa akong gibang buhat, kabuan lang sa una. Then, mo to karon na kuha na akong YouTube. Yan, ako yung mga uban, classmate or mga kaila. Sila may pinakauna na support sa ko. Sa kabuan lang tanan, no. Ganahan ko kay murag nakapalipay og tao, misag inani lang nawutang na malipay ko. And ko ano, kanang ganahan mo ko kanang mag-upload og video or ma-edit na nako. Ginatanaw na ako nagbalik. Pero mangilngig akong balahibo na. Mangilngig ba kay murag kuan cringe or kanang yung bawat yung balahibo kay murag kurni man kay ko usay mo ana, pero sabay malingaw ko sa akong gibang buhat. And it's a good thing no, kay wala nang usay board ko magbuhat og video. Buhat og video niya malimtan na akong mga problema na ako ana. Number 10 ako. Nagbuhat og video, no. Favorite ko na. Then, last ako na hinumduman, nagbuhat og video kanina na channel gamit na ako. Murag 2016? 15, ana. Wala ko hinumdum, ana. English po ko sa una kay kanang influensyan ko sa mga YouTuber sa international. Bago ko nagtanawag mga local na YouTuber, nagkuhan sa ko international ko, no. Pero karon I love locals na ganahan kong kuan. Pananaw mga locals ganahan kay ko. Kuan, suportahan natin ang sariling atin. Ito mo na number 10 na ako, no. Mo nang 10 facts na ako. So, salamat sa pagpaminaw sa ako aron, no. Kay na word ko as usual. Na word ko niya. Mo to gi-share na ako sa inyo ang napulo ka kuan facts. FACT. Na facts gikan sa ako og tinuod to tanan i-upload na ako, i-share lang na ako, no. Kaya really nga mo to, it's your Kababrian videos, and see you na pod sa bag-o na video soon. Thank you sa support. Nakita na akong progress, no. Balag gamay, basta happy kay ko. Thank you kayo. Please subscribe, like sa akong channel. Sorry sa nonsense na content ro, no. Gi-share lang ako sarili na ako. Selfish kay ko, di ba karon. Pero mo lang to.
Goodbye and good night. Kung sa man ang oras dira sa inyo ron. Goodbye.